si Maranghilen eh. Hi, good morning. Ayong buntag. May adlaw sa tigong kalibutan. Ano po sa tubangan. Salamat Lord. Salamat sa grasya sa kinabuhi ng pag-adlaw. Tatad po nawa ko danis bazar ng pao. 1 week wed. Ay wala dito ko sa Maninay. Dugay namin walang kita o sang igso katungod kami sa Saudi. Dan salamat kay diha sa Cavite, Dasmawan, Maninay o Russia. Yan ako. Ang di ayad daw palaron, Wibis, Merkulis. Ako mo ba nila sa upaw, tapos sa upaw, sundo sa gawas, walking. Umuban kay naamas undoy, wa man mo biyahe. Wala po biyahe karon. Gapon, nung gapon, nung hamig dahon. Hamig palit ni itong saging nga dalar o kamuti. Nga ang nilinaw gabi ang lahi na sa dalis. Wati tanong kay yung hidlong tagduma. Wala gito ang nilinaw nga tamis na makaado. Gabi pong presyo pagkado $1 kamuti sa Manila. Panderon last day na o January. Di na ko ka lupad-lupad, di na ko kalakaw-lakaw kay February na. Muna nagpanahon nga napabot. Good morning day diha ni Ma'am Cherry Ulrich Kaintong. Good morning sa ina madung gabi diha kay Naasi Isman. Ni Merst family sa Korea. Good morning siguro kay manggukuan sa Korea. Yan nipili sa Tanghap. Bilma Makabalo. Kamusta mong tanan niya asang dapit Bilma Makabalo. Udina Oradak Kanyite. Asa tulo si Jana kalipat ko. Kamusta? Tadad na ko ako maka-istorya. Nga niyang katubang ninjo kay mga video des niyang adlaw. Ang malagi itong naglakat sa ko. Ito ko abot ko. Ang dipolo. Ito pang undoy. Ito pang hindi niya na sa batulin na wapa ko uli sa dito na ba ko ulit sa Antipolo na to katong nangutanang ninguli rami ningadto rami simbahan may bahay nga giadtuan Syria ang sister-in-law po nangutanang na ba ko sa Antipolo nakarat sila kay naka-upload ko video sa Antipolo sa simbahan ra to diarrhea of blood Brad diha sa Antipolo. Kaya kong giuban. Adula-dula po ito kamang biyahe kay free rides. Ikan sa Cavite, Baklaran ni, abot sa Baklaran, pa-Kusing, abot sa Kusing, pa-Antipolo. Ito ang biyahe. Sa papadong na mo, wak man may ka-idea nga mag-MRT. Wak kami. Jeep, matong dugay-dugay. Sa paguli, idan ang may naka-relay, naka-panang si Ingras siya nga mag-train namin, naka-train namin pag-uli. Para mo, kaya sila po dahil pag-train, di po nila kabisadong train. Kabaw po ako. Namusta di ko na ni Rosalina sa Bulacan, kaya bawa ko sisita lang sa ahang video. Pasagli naman na Alina. Anong nilabot din mo kinsa man na ibaw mong kinsa na sagdira yan po ang sunod diha ay yung nga nakunin ng po ani dya na nang labot salag rin na sa Ginoo nila o mulaag ba nung kagbalik da aris kaupaw as kami ta kay dalaraman ta laag dari ako bitaw usahay og disbando mo biyahe mo yung Bulacau ko wala mo ato ko sila nita kay one ride naman dari sila nita
mara may malay-dali. Dara man pud na og anang litag ato ko sila nita sa magbatis upaw daw ra malas usmon tong ilas nita. Kay kung upaw usmon man ni repair. Man, asay pud nga maabot lagi pud parang nalaay daari. Anong sabihin ko mananghid ko nga to ubos. Hindi gapon diay sabot lago na gapon tamo nakon nga mga nipo mga tumoy sa magdaon. Chat naman sa upaw nga ng lakaw na mando. Nagulay na lamang po ko. Maragit ito naguna na lamang ko kuan. Musta das buhol sa mga suonan sa buhol. Sa gilaman bisag di sila di manggod sila tingtanaw sa amo ang vlog di magkaka-update ng sarami okay ra po kay busy po sila sa nang panikay-sikay pero ako di nakapugngan ng silip di ako sila ang kuan labinos na nang naasakop sabay parang makalingaw kita ko sa mga tanong pero magpanapin nila o video ang mga kilig-kilig kaya po kita. Shout out lamang ko ni Vicky Burato. Vicky nga asawang sasan. Sabi niya ko anihog lamang ko sa pa-video sa aking mga tanong. Makikita ko sa mga tanong. Si Amy po dag makauli. Marami yung video sa aking mga buwak. Sa aking mga sibudas o mga banda na sa nakato. Bahala na, ginoray masayo dito sa mga tanong, ginoray maltigo di ay. Kaya apit naman pod. Ya, sa out ko di asa Cavite lagi nila maninay na mahaw na ba mo? Pamahaw na ba mo? Kami wa pa, ngat-ngat pa ko to sa restaurant walking. Manahin ng bigamo. Maraming sama ng utana na magwiling PM na katong tiguan ko nung si Maninay. Nagasa ko na to. Tagabuhol na po to. Pero minsan ako sa ila ko nung kaliwat sa minahan, taga Maribuhok. Kasusod po sa istorya kay isang basta isang apelyido sa Dagapad, Apiton. Naasawa sa igaan sa pag-agawan. First cousin man to sila sa tatay si Maninong. Close pa din sila. Manang kami ako close ko nila. Pinangga po ko nila Maninay lalimang pagato ng halos na lamantanan isa kong ilo. Paliguan, tagaan ko duster, tagaan ko underwear, tagaan ko tualya, toothbrush, sabon humot, shampoo, murag ko na itong nagkutil. Halos di ko gani pa, limang ka gani kabuntag sa jo, pag kami sin grasya, di pag makot ko sinakaridi na sa lamisa. Tumutanag sa pilan na edad ni Maninay, 77, mag 78 na si Uno Sidsa. Siksig hapon ato si Jai amang gisakan sa una sa gamay pa na Serling ug Janjelito ito putos Cavite sinulyasan Cavite ato amang ilang bay nagabang ko sila tibok bay nga pandaon og magdakig dagat mag-uwan magbaha ayun doon pa na Serling ug Janjelito sa una siguro nga magkuha na nagdagat mo kuha na kinabzahay na nanay awang manod sa ilang sala ito lang ipian sa una sa kamulo pa nilang trabaho danang sa dasma katabang mo nitong hangbana sa una pagkuan kanang pagkamulong trabaho dito sa Golden City. Na sila kaburutan, na sila ka malumong kasing-kasing.
Kapagod pa dyan pag uli, napagipanghatag, napalutoon ng spaghetti. Dapat jikas nila gihatag na. Salamat sa kunhilag sa kalipay kay dahil giabot si Maninay na. Pati si Ingrasya. Salamat ka po sa boss. Labang makagahom nga na sila. Napadilay tao nga. Labang pas putod tinay lang pagtrata na mo. Daghan pa diyay nga kuan mga manamong kasing-kasing di na mo nga lagkin sa mo nga yabot sa mong kinabuhi nga na mo kamang gihatangan kamang tawag na parang di ba di na manistil mo ahandoon di mo manistil mo handuan nga na kusa na silang maluoy na mo. Salamat niya pong labang makagahom nga na ang pasagdi na ay naglaga po yung naglantaw na mo sa among kapitres sa kinabuhi nga ni karon sa kubang nagatubang mi sa naghuwat mi sa kuan makaraos si upaw. Oo. Ako ginagamit ko rin pag Atong mga kuan mga nagtanaw nga wa ganahi okay ra pod wa mapud mi wa mapud ko wa binang invite nga kuan kani among pag-atubang sa kamera dara ning lingaw awas kalaay wa may nahimong trabaho ato na may gawat gaw sa mga taong nalingaw. Salamat kaadto mga sigli katong nagpermili sa kuan. Salamat pud dako hinat nga tagan pamutas kinabuhi sa precious kinabuhi matagad daw sa imong panikay-sikay na kaluyan tas Ginoo tang tanan tagan taas kinabuhi tagan tagbasko sa kalawasan kada patag-adlaw minuto. Salamat ko din yung tanan. Kasi napod unja o asa unja ni kasi plano man pamasmando ni uban ni upaw na booking. Kung ko sa ilang lakaw basta og mawibis diba ko ato na sila og kuan. Ato na og doktor kung kasi uban pag naamasmando uban mo biyahe. Sila uban na sila o katos susmon. Sa mga bagong nisilip, sa mga bagong nagsubaybay, amping kanunay, hindi na mo nahingandan tagsa-tagsa kay buwan na magkinsa mo. Kaya mo walong kasing-kasing. Salamat kaadyo sa mga pahimangno. Ito, salamat sa grasya na dawat. Niundoy nga kamote. Ako'y nagputos. Ano isang gibanggod. Nilidgid ko naman, nilidgid. Ang gilikit. Kung pinuhang dahon na mo gapon. Dahon manis tundan, di daw saging tundan.
Sa bulpan ipo din sa bulag lubing dabong. Lubing dabong. Bisa man. Tay. Tumang kamote, naluto na.